Igsuon, God is good all the time. Timan igyud na ha. Muna ikaw ayaw ka discourage, ayaw ka luya sa pag-ampo karon, kung dili laom pagyapon ta. Ayaw ka discourage kung if ever napakaygipangayo ron sa Ginoo hangtod karon wala pa niya gihatag. Padayon lang kay kung imo mga plano nindot kaayo, wala agyud ta katunga sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay perfect ba na siya. Ang iyang mga plano usay di nato masabtan nga ang proseso mag-agitag kasakit, pero ang umaabot na anang bugti kalipay igsuon. Unang prayer lang yun. Madasigon tang magampo, dili ta ma-discourage sa Ginoo kanunay ta magmahal kaniya, kay diha sa Ginoo adunay paglaom ug pag-asa sa kinabuhi. Siya ang pinakalig-on ug sigurado nga di gyud ta biyaan bisan unsa pay mahitabo. Kay sa Dios lamang ang tanang panalangin nga naa karon sa kalibutan ug siya lamang ang makahatag diha sa atong kinabuhi. God bless.